Maigsoon ko yan ni Kristo, may usa ko ka istorya nga akong nahinumduman. Nga usa kay gayon ni Ana, samtang nagsaulog sa ilang kapistahan ang usa ka katilingban, kalit na putol ang ilang panaghudyaka. Tungod lamang sa usa ka tawo nga hubog, og nagngasi sa ubang mga tawo nga nanambong sa maong kalingawan. Sobra kaayong iyang pagngasi, nangaaway siya. Kaya wala man bisan usa nga makauwang sa maong hubog. Mao nga luyo sa kasayuran sa tanan, adunay usa ka tawo nga mitawag og pulis aron mahunong ang pananghasi sa maong hubog. Sa diyang miabot na ang pulis, gibadlong dayon ang hubog nga tawo. Apan bisay giunsa siya pagsulti ug hapit na gani siya kulatahon sa pulis, wala gayud magpatuo ang tawo hangtod nga muabot ang laing tawo nga gitahod sa maong katilingban. Ug tungod sa iyang pakamaayong tawo, ug dayon iyang giingnan ng hubog. Igsuon, mas maayo pa nga mapauli ka karon sa inyong balay o magpahulay lamang. Sa wala damha, naminaw ang hubog kaniya. Miyango-yango, o dayon mihilom siya sa pagpauli sa ilang balay. Nga naman kini mga igso ng akong istorya kaninyo. Mga pinanganak igso kay Kristo sa maong hitabo, nagpadayag kini sa kalainang tali sa katungod o sa kamanduan. Diya sa mga istorya, mimando sa hubog ang pulis, kay anaa siya sa gahom, apan ang tawo nga gitahod sa ilang katilingban, migamit sa iyang katungod, aron sa paghimata sa sayop nga nahimo sa tawo. Siguro makaingon siya, wala na minaw ang hubog sa pulis. Apat siya naminaw dito sa usa kagitahod ug matarong nga tawo. Megson, ang Ebanghelyo karong ikaupat nga Domingo sa tuig, aton makita ang susama pod nga hitabo sa atong istorya. Nga si Jesus, sa diyang nagtudlo sa sinagoga, gipakgang sa usa ka kusog nga bisinggit sa usa ka tawo, og minanduan usa ka tawo nga makaangkon sa gahom sa demonyo. Nga si Jesus, misulti o bigamit siyang katungod sa pagpangilin sa gahom nga nagbando sa kinabuhi sa tawo sa pagbiya kaniya. O diha-diha ang tawo nakalingkawas sa maong kahingtam diya mismo sa gahom sa atong Ginoong Jesus. Maigsoon ko diha ni Kristo, sukwaywe kini sa mga kakasagaran nga nitabo karon ilabi na sa matag pamilya ug katilingban. Nga naman, kay dunay mga ginikanan nga gigamit ang ilang katungod, ilabi na diha sa pagmando sa ilang mga anak, Makaingon sa kita, sila na ang magbuot.
kung unsa ang kurso nga ipakuha sa ilang mga anak. Sila na magbuot kung kinsa ang ilang gusto nga mahimong bana o asawa sa ilang mga anak. Ug sama usab sa atong katiningban, ang Pangulo o ang opisyalis migamit sa ilang gahom. Siguro makaingon sa pagmando sa mga membro nga mo resulta sa dili makasinabtanhay ug walay panagihuusa. Kaya makaingon sad siguro adlagan, what are we in power for? Ako man karon ang leader karon? Ako man karon naglingkod karon? Ako ang masunod. And sometimes we say there is the abuse of authority. Nga kung ang katungod gigamit sa uso nga paagi, makakita og masinati sa ubanan. Wala na kinahanglan ang gahom. Aron kitang ipakita uban nga kita adunay katungod sa pagmando sa ilang kinabuhi. Mga pinanganak ko igsoon kay Kristo, isilsil nato sa atong mga hunahuna. Isilsil nato sa atong mga kasing-kasing nga ang Diyos kanunay nakigubahan kanato. Nga ang iyang gahom, nga ang iyang katungod, mao'y makapadasig kanato sa panag-iusa kaniya sa tanang adlaw diya mismo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Siya ang atong dalangpan. Siya ang atong kusog. Ilabi na sa pag-utubang sa nakadaiyang lingha sa gahom nining kalibutan. Kung imo kining masinani diha sa imong pamilya, kapananglitan po, din sa atong katiningban, unsa may imong buhaton, unsa may imong buhaton. Ug sa laing bahin maigsoon, inautunta nga diya sa ating inadlaw-adlaw nga kinabuhi, gihagit karon sa pagpamalandong kung ang atong binuhatan may subay pa diha sa pagkabinyunyagan nato, sa pagkakristyano nato, isip mga anak sa Diyos. Kung ginautunta nga magpuyo kita diha sa kinabuhi nga gihatag kanato sa Dios. Ikaw ba may gahom? Ikaw ba may matarong, mabinuhatan? Ikaw ba may autoridad? Unsa man nimo gigamit kini? Unsa man nimo gigamit kini? Si Jesus na ay autoridad sa pagpatawad sa mga sala. Si Jesus na ay autoridad sa pag-ayo sa mga masakiton. Inautunta, asundon nato ang gihimo sa atong Ginoo. Hinaot paunta. Amen. Karon mga igsoon, ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag,
Matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod. Gianak gili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay nga nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay o kilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug nagahimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Karmaigsoon, magampo kita sa Diyos Amahan, ang tuburan sa tanang kinabuhi ug tanang kaayuhan. O sa matag pangamuyo kita moingon, Diyos nga gamhanan, panalipdi kami atong usbon palihog. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Nga ang simbahan ni Kristo uban sa mga pangulo ni ini maisugon unta sa pagpanalipod sa kinabuhi gikan sa mga pag-asdang sa mga daotan nga may kaylap sa kultura sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Nga palabihon unta sa atong gobyerno ang pagtuman sa konstitusyon nga nagpanalipod sa katawhanong katungod sa kinabuhi sa mga bata nga wala pa mahimugso kaysa malinglahon nga panabang gikan sa banyaga nga mga nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Nga ang mga lalaki o babayi nga mapili sa kinabuhing ulay tungod og alang sa gingharian sa Dios, madasig og malig-on unta sa pagsunod kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Venerable Francisco Palilolia, SJ, Venerable Teofilo Camumot, o Venerable Maria Beatriz Rosario Arroyo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Nga kanunay natong madaog ang gahom sa daotan nga naa sa atong katilingban, pinaagi sa panabang sa gahom ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Mga pinaagi sa kaluoy sa Dios nga ang mga nangamatay makabaton na sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Diyos Amahan, panalipdi kami gikan sa pag-asdang sa mga dautan. Himo kaming instrumento sa pagpatunhay sa kultura sa kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen.
Maigsoon na andam lang na mesa, pagampo kamo aron ang ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diya sa imong mga altar. Sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon, nini mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Makita namo ang imong walhay kinutubang gahom diya sa imong pag-agi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pangluwas kanamo. Pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa kasama ka sa kanamo. Gisalitway sa tawo ang pagpakihilaga kanimo. Apan ang tawo mismo mao'y naguli niini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa labay hunong nga pag-awit. Santos ganikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ng mga gasa aron may mo kini alang kanamo nga lawas ug dugo sa among Ginoong Hesukristo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingod, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug miatagini ngadto sa iyong mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, ni kuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Miati giningadto sa matinunan og miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buwata kini aron paghandom kanako.
Maigsoon kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi o kining kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himoa kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumigin ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himoa nga mahimpit kami da sa gugma, uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Romulo ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinamdumisab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaliuy kami tanan, hima kaming angayan nga makaambit sa kinabang tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga yangbana. Uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagawong nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karmaigsoon, magampo kita sa atong Amahan sa langit, ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. O Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Karon ipakita ta ang pag-inugsuunay. Peace be with you, peace be with you. Peace. Kalinaw. Peace.
Maigsoon mao kini si Jesus ang atong Ginoo. Siya mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og nga maayo ako. Espirituhanong pag-ampo sa pagkalawat. Hesus ko, nagatuwa ko nga anak ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo, kay makaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo.
Pinaagi ning hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mission prayer. God, our loving Father, you sent your Son into the world to proclaim the good news of salvation to all, to sinners, the poor, oppressed, the sick, the abandoned and neglected. He gave his life on the cross for us and rose again to new life, to redeem us and reconcile us with you. You sent your Holy Spirit to the apostles to continue the work of your Son and to lead all to salvation. We thank you, Father, for bringing us from darkness into light through your loving plan. 500 years ago, missionaries came to our land to proclaim the gospel of Jesus, your Son, to our ancestors. That made us your people and the church. The gift of faith has accompanied us through both darkness and lights, defeats and victories of our history as your people. Our faith has become for us true light that shines in the darkness. Renew in us the grace of your Spirit that impels us to be witnesses of Jesus, your Son, to a world broken by greed, violence, injustice, sickness, and suffering. May our faith bring us to unity as your children, to care for and love one another. May the Holy Spirit empower us to be proclaimers of the good news to our brothers and sisters in Asia and to all nations. Give us the sincere desire to help others, to come to faith in the Lord Jesus, to share in your joy and life. May the Blessed Mother, the star of evangelization, accompany us and pray for us as we live and share our faith with others. May our strong love and devotion to her as our mahal na ina form us to be true disciples and witnesses of Jesus to all, always ready to be sent and to be obedient to whatever Jesus asks of us. We ask this through Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Please be seated for the second collection and announcement. Una sa tanan, atong pasalamatan ng atong Mass Presider, si Reverend Father Joel Baguna, SSP. O usab ang atong mga lay ministers, readers, gift bearers, collectors, our health protocol volunteers, the barangay police, and the family blessing choir. Ato silang palakpakan. Schedule of Masses, Monday to Friday, 6 a.m. only. Saturday, 6 a.m. and 5 p.m. anticipated Mass. Sunday, 6 a.m., 8 a.m., 10 a.m., 3 p.m., and 5 p.m. To all parishioners, please prepare your laminated DQR for easy scanning to be implemented this coming February 3, 2021. So atong iandam ang atong QR kay gamito na kinisiya. Marriage bands, first band for Roy Angelo Tumbaga and Aimee B. Siarot. Second band for Theodore Kit P. Nicusia and Charis C. Lisundra. Christian John V. Mendones and Carol Joy O. Penpenia. Please inform the parish priest for any impediment for the forthcoming marriages. Daghan salamat.
And finally, ato din pasalamatan ang atong IT expert nga nagkuha karon sa atong live streaming, si George Ortega. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ito ko ang iyong mga ulo o ngayon natong panalangin sa atong Ginoo. Ginoo, naigog mo ikaw sa imong katawhan. Bisan kung naisalaag sila, itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing aron sundon ikaw namo sa dugang kamatiunanon. Itugot kini pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo mukunsab unta diha kaninyo ug magpabilin kanunay. Amen. Megson nahalad na nato ug nasaulog na nato ang atong santos kamisa, lakat kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa atong Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon nato ang atong Ginoo.